Di pa klaro ang Davao City Police Office nga walay carnapping incident sa Barangay Kalinan, Poblasyon. Kinihuman migula sa social media ang pipila ka mga post kalabot ni ini. Ani ang report ni Argil Relator. Gilayong nagpasabot ang Davao City Police Office human mikatag sa social media ang matud pa carnapping incidents sa Barangay Kalinan, Poblasyon. Sama nining usa ka post nga matud pa gikarnap sa usa ka bata kining minivan. Sumala sa kapulisan, nabangga na kining minivan sa laing nakaparadang sakyanan. Human gimaneho matud pa sa usa ka 11 anyos nga bata sa Kalinan Public Market. Ang tag-iya ni parada lang puno kadali kay dunay gipalit. So na-curious tong bata, iyahang gidrivean. And then along the way, nakabangga po siya og laing vehicle. Wala matud pa natanggal sa driver sa maong minivan ang susi sa sakyanan. Unya, during sa interview, mag-usab-usab ang statement sa bata. Niingon siya nga allegedly gi-threaten siya nga driver na sakyanan. Pero nakita dito sa CCTV nga wala may nag-threaten sa kay niingon magud siya nga gitutukan siya og knife. Pero dito sa CCTV walay ingon nga nag-threat sa iyahan. Gilayon matud pa na recover ang maong sakyanan ug naghusay na sa barangay ang driver sa minivan o ginikanan sa maong bata. Samtang dugang pagpaklaro sa Kalinan Police nga wala gikawat kining motorsiklo nga matud sa tag-iya na wala human gikawat. Sa investigasyon sa kapulisan, giembargo ra sa giutangang dealer ang motorsiklo tungod kay tulo ka bulan na nga wala mabayri. Dunay pahimangno karon ang kapulisan kalabot sa mga impormasyong ginapakatag sa social media. So sa mga netizen, no, dili sila magpatakaupo sa ilahang mga social media accounts about any incidents or magbutang-butang. Dapat i-verify sa nato ang unsay tinuod sa ato na mga panghitabo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.